Ka pwede mangiram man ni kiray ako man ni kapapa. Ngay dili lagi ko dili ko. Dili lagi kiray kay niingon to si Papa na dili ni pahiram lain tao. Ulit lagi ka, Sarmina. Moingon man ta kung mo testing ba? Dili lagi ko kay naabi ang mga elemento mo gawas ani no. Kabalo magud ko nga naay manggawas ana. Pawil man lang ko bi. Ikaw ba gahi jud kayo kagulo. Unsay gusto nimo himon tikang kamprag? Ay, Sarmina. Moingon ra gani ko mangulam. Alangan, gahi kay kagulo, gingnang ako ara ni. Sarmina, kasabaan jud ka sa imong papa ana. Wara ba ka na nang hidat? Ramina, kasabaan ka sa imong papa, kawa ka na ng hindot. Wa oy labot. Pahila malagi ko ba? Isa lang gud ka tayhop. Gahi jud kay kagulo ha. Laina na mo, Sarmina, oy, manumbag man ka. Ah, mura man di amiga. Di man gyud ka amiga, kahilabtanan kay ka ambi na. Manghilabot pa gani kaguto, himuon sa tikang kanding dots. Charmina! Panganong nama ka diri? Nangutana ka? Ganina na ko pinangita ng turutot. Nga nagatuon man ka na nga ako man nagitaguan og mayo. Da, agoy. Di man ako nihatag nimo pa. Ihatag na nimo o maposposan na puti ka karon. Pagpili! Puspusi na lang ko pa. Di man gyapon ako nihatag nimo. Wa anak kol. Ambi na, Charmina! Ambi na! Dili ko. Hala ka, nganong gihimo na nimong kanding, Sarmina? Ngunit tagam nimo pa kay hilabtanon man gud kayo ka. Hala ka cute sa imong papa na imong kanding. Ikaw kiray basin gusto ka himuon tikang kabaw. Ayaw, amiga man ta. Aron dili na ka momroblema og pagkaon, sagbot na lang imong kaunon. Sarmina, bad na gud ka ay. Ibalik na na imong papa. Sige na lang oy. Awa pa, nindot kay pano. Unsay paminaw nimo mahimong kanding? Kol, bad kay ni Sarmina kol. Hapit na po ko niya imong kabaw. Charmina, sobraan na yun ka ha? Kabalo ba ka kung sa gibilin sa diwata anak? Dili na binuangan. Wala man ko nako ni gibinuangan pa. Parihaan na pa og gihimo tikang kanding. Kanding? Ambi na! Ambi na! Ambi na! Kadili ka no ka na! Ambi pa eh! Ambi pa! Dili na! Ambi lagi ni pa ba? Ambi lagi ni. Hala ka, Sarmina, kabad nimo ay imo mangitulak na imong papa. Wa ko'y labot.